artista bago. Si Dodo ya. Woo! Mag-uuwa pa siya mga ka-ito kay wala pa siya, bago pa siya, audition siya doon. Oh, karon audition sa karon. No, no. Oh, Luawan tadi, Pak. Oh, karon day mga kahit no kanang surprise vlog day, birthday sa among kahait sa si Kwan. Niri Sas. Kauban na mo sa buhat. Then kani ang tupad. Ligon kini, amo gini gikuha dito. Mahal kay mo bayad ani. Kaya parang lagi mo apil. Mari ni siya si Kwan day si John Lee Gatchalian Kanono. Ay. Ay, sao koy? Hi ba, hi. Ano mo? Hi. Hi ba. Wa man nag-shit. Shit. Wa man nag-shit. Mare, moron namong kwan buhato na mo day kay nang guys, i-surprise na mo siya sa iyang birthday. Nagpasinugda ani nagpasinugda. Ang iyang asawa nga si Kwan si Kati Makalinaw Sas. Mo ni ya request na mo kay kami artista man. Kami nagbuhat sa iyang mga vlog na mo ba? Among i-vlog ron. Then update kami mga kahit kung sa mga eksena ro mahitabo unsay mga kuandra tanan. Dayon dire, boss. Then karon day nga ang among ipaabot dara si John Mike. Oh, sa lumag mo ni para makumpleto among grupo. Director. Mo ni nagplano ron sa tanan nga unsay among buhaton ron. Oh, kare, gamayan lang kami. Duridoy. Ano kaya ka nag-ipa ko? Ako nag-isya gila. Karon na kahit ay lang kayo mo pagkaibo nga gamay kami. Kay sabado man ron. Nay trabaho. Kami, way trabaho. Naami dire. Oh. O karon day mga kait, ang iyang asawa din nga nagplano day nga ilaag siya, ilaag. Yan tong siya na bahala ato. Pero ato mo kaya mong bidyuhan pero para kanang muragwa siya kibaw ba. Ato mo kadto sa. Oh, sige. Bye-bye. Bye-bye ka dai. Sam ka dai. Oh, bye-bye. Bye-bye dai. Sam ka dai. Pasensya lang kay mo na among bagong artista mga kait. Di na siya matubang sa camera basta white shades. Mao na siya, mao na. Oh. Bye-bye sa bye-bye. Bye-bye, update. A few moments later. Pasok na. Sudah na. Lah. Doa ko sa iba, gusto ba? Ato na mo? Burger mo ha? Burger ba kay? Kaya sa sauna kami may tigulabog iba doon. O karon di namin may kabulabog to kaya na pwede na. Kaya na lang. Sobra na yan mo ha. Kanya ka to, isa kibaw nga amo to siya abot na dahil daan. Wagi siya, blind kayo, blind. Wakibaw. Unya ka ng mga kait. Update namin ninyo unya kung sa'yo may tabo, kung sa'yo yung reaction. Update. Kasi ikaw kay amo pang mag-prepare pamidaan. Kasi i-prepare ron direct. Anami dia mga kait, anami dia magkuhan para surprise. 1, 2, 3, surprise! It's a prank! Meanwhile, so karon guys, ikan nami sa Speedy nakalaw sa mga sanina. So ako sa nina nga maglingkod-lingkod unsa mi, but the real thing is naghuwat na nagko sa ilang signal kay manguli nami. Wala na siya iba nga naglangilangay ko, but actually kisapot na ni siya. Ngani siya sa puton, maghilom-hilom, nagduwa-duwa na siya pero 30 na niya sa puta.
man sila napahibaw nga okay na dito sa babaw. So dili lang sa pamimuli o niya lang mimuli o mapahibaw na sila. So guys, dali-daliinan nyo din ano. Isapot na ning usa diri no. O karon mga kahait, ato na may padong magkuha mi sa cake. O dara mga kuyog na mga helmet katong helmet po ah. Nasta wing. Ato na may padong. Dudoy gid yung dingi gid di mo katawa. Bahala lang gini siya. Bahala lang gini siya mga kahit di siya makatawa. Basta kanang kuha ni siya. Ato na may, ato na may. Ay di ko sa yang uyab day. Kailan man eh. Ay di ko sa yang one day kanang one and only. Kanang only and only one. Highway. O karon day mga kahit na mahuway sa mi kay init kayo. Pero mahuway mi. Oy karon day mga kahit na day naabot artista ni siya. Artista dara. Artista sa channel 100. Channel 100. Artista. Meanwhile. Lahubo kayo kay Red Horse. Oh. Sorry kayo, wami katingugan niha kay murag na uwaw mi. Karon lang. Ilan.
So karon mga kait, naabot namin. Wash out, wash out. Ate, asan ko gunting bro. Okay din. Gunting ani mo dito. Tikuan na mo, decorate tawing. Tara, tawing. Oh, karon day mga kait, gandam na ni tawing ang kuan day. Lamisa lang, way sudan. Kikra man mo dito. Ako rin mga pa. Oh, karon mga kahit nagpasalamat din sa ilang kuan day nga nitabang gid sila nga niari gyud bisag trabaho. Si Istoy. Trabante ni siya sa apo pero niari gyud. Then kaning usasad. Kani, gikanagamas. Siman. Ayang barko na sumil. Bang. Ano siya, siman man eh. Siman. Then kaning usa kay engineer. Absin na gyud. Kani tagiyan sa apo. Kani tagiyan ni Pedrolak kani. Mo ni si Sardinis. Sardinis kani nagasa lanta sa Pedrolak. Nagpasalamat jud kay kog dako nga nitabang sila ni nga sa gingan nila nga simple preparation ng namo diri sa birthday sa among kahait. Nga nila gud. Alam mo kay bunga way sudan. Nga ni raman ni. Ni sudan ko. Basta na alay balon nga birthday. Oh. Karon happy diyon 30. Kung buwang na gid ka brad. Kung karon mga kahit amo na pabuton nga pabuton na mo sudan ug ang cake day wala na padabot. Ug ang birthday celebration. Padong may magwa sa sudan. Para daw unahan. Asa man yung balay ni Hadi ay. Para si Bruno juga yung nabalay na kay. Sige lang kay para makuha lang yung sudan. Matutuyo. Wala pa din. Oh, karo mga kain, dara, sudan. Luto na. Ready to serve. Mga kain. Oh. Si. Ang butang ko ba diya? Amo lang din yung luto. Ano yung luto? Ano yung chip cook. Yeah. May darungan na niyo kana ba magupa na okay kuya. Sana all na kanang kwan surprise. Oh, karon day mga kahit nagpaabot na dami sa celebrant nga mauli kay gilaag to sa gilaag mo to sa iyang asawa. Gilaag siyang asawa, nagpaabot mi nga kanusa usa to ra sa mauli weng. Aminaw nimo? Karon totoo na deron mga totoo. Ato na siyang ato sa tanawon ug usa giyang reaction nga gi-surprise siya. Gi-surprise siya. Sana all surprise. Ila mga bisita. Simple ra kani among handa pero among tanawon nga usa gi kan reaction. Sige lang. Okay naman basta kay na. Okay ra basta. Okay ra na kay. Okay ra na kay kuan kanang. Okay ra na basta nanay nakakita ba nga nakita handa na niya dire pero dili pa gini mao nga handa na pa gini maabot pa. Oh, manok, humba, ginasmay. Ang inasal ra naglakaw-lakaw. Dara anak sa celebrant ay sa nag-birthday. Mo ni anak sa nag-birthday, awang gwapo kayo. Kini. Hi. Hi. Happy birthday pa ina. Tara. Happy birthday pa. Ano tanaw? Ano na ka? Happy birthday pa. Hey. O karon mga kait na naday ang kuan. Na ang nag-birthday. Among kuan nun surprise nun. Ayo, hawa di hawa. Labihan tan. Kanta dito. Kanta dito. Ito ba? Dili ka, ay, sabar.
Kahit. Nere. Nere. Sabi kastorya ni mga friend. Sabi kastorya mo. Wala ka tao nga nag-video sa mi. Sabi sila mga kahit ang gawa nila. Unti may kasulti. Salamat sa sponsor. Sponsor rin. Sponsor rin mo, Brad. Ayun. Oy, magkuhan na kayo, mag-picture. Mo tambay, mo tambay. Takpat. Sabi kastorya naman ni Brad. Nga, kanang ko na. Wagi ka kabantay ganiha, naon sa? Nangato ni lubong ganiha, oy nen. Giwan ni mo. Amo na nagplano daan do. Naon sa daw? Ha? Libong mo ni ko dito. Ko dala lagutan mo. Tapos na siya. Uy, takpat pa. Dari. Dari. Mao din ay nag-birthday mga kain kani. Niri. Naon sa daw? Naon sa? Dari ang saway, may nagkuhan sa tanan. Uy, salamat sa support na. Salamat sa mga kahait nga ni suporta no. Ah. Naon sa daw? Kede, naon sa kede? Yawan. Hindi lang yawan, papa ikaw. Siya. Ikaw. Naon sa? Brad, sincere ka Brad, backdrop na Brad kay birthday ni mo. Tining. Happy na lang. Oh, happy. At 30. Happy at 30. Oh, di ba? Oh.